Metro Cebu Water District kung MCWD mitataw nga dili 70% ang ilang ipatuman nga water tariff adjustment sa sunod tuig. Inay mukapin lang sa 30% ang pangayoon nga aumento sa singil kada metro kubiko sa tubig. Samtang gikatakda silang mupahigayon ug public consultation sa dili pa ipatuman ang tariff adjustment. Ani ang report. Sympathize, of course, atong mga katauhan. In fact, si Mayor Mike sa town naka-react sad, and that is para nako appropriate and a very correct reaction. Bisag ako ganing nakabasa sa newspaper, pagkita na kong 70% adjustment sa atong tariff, di isa gyud na mahitabo. So, nakuratan ka? Ako sad mismo, nakuratan ko nga 70%. Gitinamban sa pagpasabot ni Atty. Joey Dalos, ang chairman sa MCWD, nga 60 pesos lang ang mapuno sa minimum nga binuwan nga konsumo sa kasamtangang 183 pesos. Mamahimo na unya kining 247 pesos o kapin sa 32% ang adjustment. Ipatuman kini sa Hulyo 1 sa tuig 2023 apan adunay mapuno na usab sa tuig 2024. Sayon ini, mipagawas og pamahayag si Mayor Mike Rama nga patunan og balik sa mga naglangkob sa board sa MCWD ang giplanuhan nga tariff adjustment. Giulagway sa mayon nga dili reasonable ang lakang sanglit kasamtangan pa ang recovery sa pandemya ug sa mga nahiaguman nga katalagman. Gisugyot usab nini nga magpahigayon og public hearing diin siya mismo aktibong moapil. Samtang gipadayag ni Atty. Dalos nga mopahigayon sila konsultasyon sa katawhan sa dili pa hingpit ipatuman ang uminto sa sunod tuig. Then we will call on the Cebu Chamber, Mandawi Chamber. We'll discuss this before we will have a big public hearing. Samtang gibarugan ni Dalos nga mahal na kaayo ang pagpalit nila og tubig gikan sa laing mga partners, sanglit nagnihit na ang tinubdan sama sa ground source. Naasab sila surface water source sama sa haklupan ug buhisan apan dili kaigo. We are now going into expensive water. Di na gyud kaya because MCWD is not a profit-oriented company. Okay. We don't profit. In fact, kung makita nimo, gi-subsidize gyud nato ang domestic. Gidugang ni Dalos nga wala pa makairog ang desalination project partnership tali sa private company ug sa proposal pa lang kutob tungod usab sa kamahal sa proseso. Biapilan ang MCWD sa mga konsumidor sa pagsabot sa gitinguhang aumento sa taripa nga ilang ipatuman. The most expensive water is no water at all. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.